Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug na Hesus Kristo ang atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maginursul kita sa atong mga sala aron mandam kita lang sa pagsaulog ni ining santos nga misa nining adlaw sa atong pagpasidungog sa balaan nga naong sa atong Ginoong Hesus Kristo. Gihalad kining santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa kamakatuyuan o mga pahanungdan. Kaluyanon da kita sa Dios nga makagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. Ginooy tugod nga kaming nagsimba sa ngalan ni Jesus ug nagapaymulo sa iyang katangmis nining kinabuhia. Matugubon ta sa kalipayng tunay diya sa mahanong pulianan sa langit. Diin siya buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Bulahan ang tao nga mabarog taliwala sa mga pagsulay, kaysa iyang pagdaog sa mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay moingon. Kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man manintal sa pagbuhat og dautan, ug dili usab siya motintal kang bisan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kun ang tao ganuyon o hayluhon sa dautan niyang tinguha. Unya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala, og inig kahingkod na sa sala, manganak kini og kamatayon. Minahal kong mga igsoon, ayaw kamo palimbong, ang tanang maayo og hingpit nga gasa nagikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga mao'y nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab
ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinagi sa pulong sa kamatuuran, aron sa tanan niyang binuhat, may sama kita sa unang mga bunga. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang tao nga himong tudluan, O Ginoo. Bulahan ang tao nga imong gitun-an, O Ginoo, nga pinaagi sa imong balaod, imong gitudluan. Gihatagan mo siya, ug paulay sa daotang mga adlaw. Ngayang Ginoo, dili mo sa likway sa iyang lungsod, ni mo biya sa iyang kabilin. Apan ang hukom mo lungtad pag-usab, uban sa katarong, ug ang tanang matarong kasing-kasing magsunod kaniya. Sa pag-ingon nako, nadalin asang akong tiin. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagasagang ka nako. Diha nga nagadaghan ang kabalaka, dinhi ka nako. Ang imong kaupayan nagalipay sa akong kalag. Bulahan ang tao nga imong tudluan, O Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang mga tinud-an nakalimot sa pagdalag pan. Apan dito'y usa ka buok pan sa sakayan. Unya mingon si Jesus kanila, pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo ug na Herodes. Ug nag-ingnanay sila, gisulti niya kini kay wala man kitay pan.
Naibalo sa Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan, busag ipangutana niya sila, nganong nagisgot man kamo may tungod sa inyong wala pagdalagpan? Wala bagyapon kamo makasabot? Bugo na bagyod kamo kaayo? May mga mata manunta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dalunggan manunta kamo, dili ba kamo makadungog? Wala ba kamo mahinumdom sa akong pagpikas-pikas sa 5 kapan alang sa 5,000 ka mga tao? Pila ba kabukag ang napuno sa mga salin na inyong nahipos? Napulog duha, mitubag sila. Ug sa akong pagpikas-pikas sa 7 kapan alang sa 4,000 ka mga tao, pila man kabukag ang napuno sa mga salin nga inyong nahipos? 7, mitubag sila. Ug wala pa ba gihapon kamo makasabot? Miingon siya kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang fiesta sa balaan nga naong ni Jesus. Ang balaang dagway sa atong Ginoo nga di lang usa ka hulagway nga atong tan-awon, kundi usa ka naong nga mitan-aw kanato pag-una. Puno sa gugma, kasakit ug kaluoy. Sa Ebanghelyo atong makita si Jesus ang nagpakita siyang kaugalingon dili sa gahom sa kalibutan, kundi sa kahuyang sa iyang gugma. Ang iyang naong gikapoy, gisamaran, gidaig sa mga mapausanon, ug gisalikway sa uban, mawang salamin sa kasing-kasing sa Dios. Kung atong tanawon ang holy face of Jesus, atong madungog ang hilom nga tingog, ayaw kamo kahadlok. Kauban ako ninyo sa inyong mga pag-antos. Ang holy face of Jesus nag-awhag kanato sa paghinulsol ug pagampo. Sa dihang gisumbag, gitamakan ang naong ni Jesus sa iyang pagpasakit. Didto gipakita kung unsa kalayo usahay ang kasing-kasing sa tao gikan sa Dios. Apan bisan pa niana ang iyang naong nagpabiling puno sa kaluoy ug andam nga mopasaylo. Usa sa mga santos nga dako ug debosyon sa balaang naong ni Jesus mao si Santa Teresita sa bata nga Jesus. Siya mitudlo kanato nga ang pagtan-aw sa naong ni Jesus dili lang kaysa emosyon, kundi paagi sa pagkinabuhi, pagdawat sa mga gagmayng mga pag-antos, paghalad sa mga kasakit, o paghimo sa tanang butang, uban ang gugma. Mga igsoon, usa ka importante nga pangutana karon. Kung tan-awon sa uban ang atong naong, makita ba nila ang naong ni Kristo? Sa atong pamilya, sa atong parokya, sa atong trabahoan, mahimo ba kitang hulagway sa kaluoy? Ang pista sa Holy Face of Jesus nagpahinumdum kanato nga kung kita nasakitan, sa Jesus mo'y una nga nasakitan. Kung kita gisalikway, sa Jesus mo'y una nga gisalikway.
Kung kita nagmahal, si Jesus mao ang atong kusog. Sa katapusan, mga igsuon, atong hangyoon o pangayoon ang grasya nga ang balaang naong ni Jesus mahimong buhi dinhi kanato sa atong pulong, sa atong mga binuhatan o pagpili og maayo, pagbuhat og maayo matag adlaw. Aron sa diyang tan-awon ta sa kalibutan, ilang makita di lang ang atong naong, kundili ang naong ni Kristo nga nagmahal kanato hangtod sa katapusan. Hangtod sa iyang kamatayon, iya kita nga gihigugma ug gimahal. Amen. Manindog palihog. Sa atong panagtigom isip katawhan sa Dios, dadon nato ang atong mga panginahanglan at tubangan sa amahan. Masaligon ngayang itugot ka nato ang atong mga pangamuyo. Muingon kita, may maong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang atong mga magbalantay sa hingpit mutahan sa ilang kinabuhi diha sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi silang masaksihong pagkinabuhi. Magampo kita. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo mamahimong buhing sumbanan sa pagtuo ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-amuma. Magampo kita. Nga ihatag nato ang labing maayo aron buhaton nato ang unsay husto ug nga ang pulong sa Dios maoy buhing gahom nga mag-aghat kanato sa atong pagpamuhat. Magampo kita. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw, o sa mga masakiton. Magampo kita. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. May gumaong amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makakaplag ug pahulay ug bag-ong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Langit nun among amahan, paladme ug liguna ang among pagtuo, aron motubo kami diya sa imong gugma, o sa kanunay mo alagad kami kanimo, uban ang manggihatagon ug matinud-anong mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakripisyo nga gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga amahan, nga makagahom sa tanan. O magagawang nga man, pinagi sa maluloy ang pangaliya sa imong anak, himuha kaming takos nga imong dawato ng among mga gasa, kaysa pagsangbit namo kang Isus, kutob sa pangayoon namo sa iyang ngalan, malaumon man kami nga madangat gayon namo kini, nga walay duha-duha, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay umakagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o sa tanang dapit. Kay pinagis imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya imong giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Usa matarong ang tanang mga binuhat magalagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magday kanimo. Ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busaban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo nga Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an umingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanaw ni Jesu-Kristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Inumdumi usab ang among igsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag simulaw. Kaluoy kami tanan. Himoa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose Bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa mong kabubuton at as katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga dahi kung amoy ikaw ang himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagahong aman diha sa gayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ngadto sa atong langitong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manonob. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malauman sa bagbalik nga Kristo among manonobos. Ginoong Kristo nakiyon ka sa imong mga apostoles.
Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawat sa dugo ni Kristo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Itugot Ginoo nga tungod sa imong kaluoy, pinagi ning santos nga Eucharistia, kapasidong ganon tanamo sa ngayong paghalad ang Ginoong Hesus. Tungod sa iyang ngalan nagbuot ka nga pagaludan siya sa tanan, ug sila makakaplag sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.